Gikonsiderar sa Mandawi City LGU ang paggamit og drone para pamaong sa sunog, ilabi na sa mga high-rise buildings. Sayranta ang detalye sa report ni Nico Sereno. Dili kini ordinaryo nga mga drone nga naglupad sa ibabaw. Kini ang gitawag nga mga firefighting drone. Mga dagko og heavy duty kini nga drone kun diin gi-attach ang fire hose sa iyang paglupad. Tuyo niini maabot ang mga tag-as nga mga buildings nga nasunog aron makapasirit og tubig. Sa Mandawi City, gikan pa niya tumiaging simana mihimo og lain-lain nga demo og test flight. Gipakita atubangan sa mga opisyales pinanguluhan ni Mayor Jongki Uwano ang maong teknolohiya. Gisusi kung mamahimo ba kining maimplementar sa Mandawi ug makapalit ba ang syudad ning maong klase sa drone. Mandawi is, although it's a highly urbanized city and is also developed and nagkadaghan ato ang mga high-rise buildings. Mana siya consider sa itong bayan. Sa pagkakaron, ang syudad sa Mandawi dunay aerial ladder nga makasaka sa moabot 32 meters. Umabot 8 ngadto sa 11 andanas nga building. Sa fire code mo na ito is lapas for 4 stories. Dapat na sa firefighting capabilities kung na saka. Pero this will be also ano lang siya augment the firefighting capability. That's in case na may tabok na sunog sa mga high-rise buildings. Nico Sereno, Balitang Bisdak.